Si Uncle Juan nagsalig kay nag-overtime. Niingon sa asawa, madugay ko mo pauli kay na ay deadline. Pero ang tinuod dito sa may eskina, nakitagay sa mga barkada, sigigting siyang baba. Wala siya kabalo, si Commander naglakaw na. Nagbitbit og silig, banig puwerteng dako sa mata. Magabana, ayaw kumpiyansa, kay si Commander aptik pa sa iring kung manmanan ka. Bisan asa ka mo tago, bisan unsa pa imong rason. Ini ulay, ni mo sa balay, lamigi sa gyud ka karon. Ayaw gyud og kumpiyansa, kay basin matulog ka sa gawas sa kwarta. Si Uncle Pedro sab ni palitog bagong cellphone, na ay password, na ay fingerprint, grabe ka sekretohon. Pagkatulog niya sa laom nga kagabion, giisa sa asawa iyang tudlo na alak ang cellphone. Nakita ang chat niya dong mechanic nga nangutana, asa naman kadapit pinalangga. Patay na mechanic, di ay tunga na ay hot arikon. Mga bana, ayaw kumpiyansa, kay si Commander aptik pa sa iring kung manmanan ka. Bisan asa ka mo tago, bisan unsa pa imong rason. Ini uli, ni mo sa balay, lamigi sa gyud ka karon. Ayaw gyud og kumpiyansa, kay basin matulog ka sa gawas sa kwarta. Bantay sa sabong, bantay sa tagay, bantay sa text nga asa naman kabay. Kay ang radar sa asawa, mas gusto pa sa wifi. Bisan sa dashboard sa motor na ay GPS nga gamay. Ayaw kumpiyansa bro, ayaw kumpiyansa, kay si Commander aptik pa sa iring kung manmanan ka. Bisan asa ka mo tago, bisan unsa pa imong rason. Ini uli, ni mo sa balay, lamigi sa gyud ka karon. Ayaw gud og kumpiyansa, kay basin matulog ka sa gawas sa kwarta. Hini na lagi diha, Juan, Pedro, hulat na ang palit sa sapatos, ayaw kumpiyansa.